Igsuna na nani ata sa akong panimalay no, gaan akong pagpangandam no nining umaabot nga bagyong Tino no, karong adlaw pit sa 3 sa Nobyembre. Adlang Lunes 2025 nga kaigsunan mo ni akong pagpangandam ang makaldiro gisuon nako sa among sala no, salang gamay ini akong payag. Okay, diri ang akong kwarto sa akong bata no, tulog na siya. Suko siya kay akong gibidyohan. Mo in taon ni akong iyang higdaanan. Okay, mo ni karon og bagyo pani ambi ni dinhi lapita kay ang atop ani kuan ra ito kilid ra kayo no og kini mao ni akong paan nga gihimo nga kaigsunan no kay panahon sa kagutom man natin mapunit magigsunan og agyo na una pug kaon ambot makaabot manig kuan pila ka oras nga yan na magkaon. Sige lang gihimo ni karong kanon ug gutom no. Kutob na sa buton ba? Okay mga kaigsunan no. Joke lang mga kaigsunan ha. Okay nanata diri. Mo ni atong akong ipakita ni no kay aron may bawaan mo ninyo kung sang pagpangandam nako no. Ayun ani lang i-vlog lang nato ning atong pangitabo diri o magampo kita pirme nga di gyud ni di gyud ni ang bagyo maabot nato aron panahon na no kay lisod ang panahon nya madaot tong balay ang pagpaayo na puy problema ni unsay atong igasto. Okay diri ta padung ta sa akong higdaanan o igsunan ni akong payag no. O diri kay akong balay lahi man ni ang payag nako lahi man ni pundok-pundok ba nay diri punduka to apoy pumagtai ba joke daw. Okay una na ra gyud ning pobre no bisag anam-anam magtrabaho manon ding diri tiwason kong didto ang mga ginagmay ba kamalig-kamalig ra. Mao ni akong kwarto no. Mo ni higdaanan gyud ako magigsunan ko ang i-advise mo akong batchmate nga pangsod og kuan silupin plastic ng mga butang sinina aron na pa isulot pag magbagyo simbako. Okay na magsulot na mga igsunan akong pang makaldiro og bugas isulot mo na ko itong baro itong nakita niyo. Okay na akong Biblia o akong isulot apil na diha kay importante na ang diha po hinatag diri sa kung amigo mao man gyapon na pulong nga maayo man na ato kung safety gyapon no di kay itong nang kuan pang Ginoo man gyapon na lahi lang kuan ilaha kay ang tinuhan lahi man sad pero ato na safety gyapon magisunan ko di ba gabaan gyapon tag ila ato nang pasagdan o pang Ginoo gyapon na nila. Okay mao na akong sinina kung ibangso ng plastic magigsunan kung rate gamay diha na kay dugay na po na nga listo po na mutago ang bagyo sa aking aging bagyo diha naman na maunsa gyapon okay sa gyapon maunsa sa pasalamat puta daghang salamat na po ni silupin ako og pang sud akong sinina kay mo may advice akong batchmate nga pang sud aron di mahumod ba simbako og matinuod pasalamat makayo kaninyong tanan sa pagtan-aw ni akong vlog no og mayong gabi kanatong tanan usbon ko og bye.